So, yan na. Kay nasiring man ko ang kalagsan, bisan modern day na yan ha. Uso na ang internet. Nasiring pa man nga diri ko nalindog ang kaldero, kundo uso na ang sukang, pero nauso ang silin, waray na ganiton, pero tutumanon tagyapon din sa ngaran sa Koratsa. So yan ang masunod, waray pabor-pabor, siring panera, tumananay yantis baribad, natong bisita. Una ang babae pagpakilala, naton acting barangay captain sa barangay Piña versus Maribel Damalia Sinolos, pinadisan sa namang Guapito nga barangay Kagawad Bamirador Moraga. Maestro Toba, korat sa kayo.
Salamat. Kagawad Pamirador Moraga. Yan. Barangay Captain Maribel Daballas Sinolos. Okay, so yan na.